dili mabahin nga pag-okupar. Mga taga-Galasya Kapitulo 5 versikulo 24. Ug sila nga mga iya ni Kristo, gilansang nila sa cross ang unod uban sa mga tinguha nga lawasnon ug sa mga kailibgon niini. Kita gisugo sa paglansang sa unod uban sa mga pagbati ug mga kailibgon. Unsaon nato pagbuhat niini? Magpasakit ba ta sa lawas? Dili. Apan patiya ang tentasyon sa pagpakasala. Ang kurakot nga hunahuna kay papahawaon. Ang matag hunahuna pagadadon ngadto sa pagkabihag ngadto kang Hesukristo. Ang gugma sa Dios kinahanglan nga maghari nga labaw. Si Kristo kinahanglang mag-okupar sa dili mabahin nga trono. Ang atong mga lawas kinahanglang isipon nga iyang gipalit nga kabtangan. Ang mga bahin sa lawas kinahanglan nga mahimong mga instrumento sa pagkamatarong. Adunay duha ka gingharian niini nga kalibutan, ang gingharian ni Kristo ug ang gingharian ni Satanas. Sa usa niini nga mga gingharian, ang matag usa kanato nasakop. Sa iyang talagsaong pag-ampo alang sa iyang mga disipulo, si Kristo miingon, "Ako dili magaampo nga kuhaon mo sila sa kalibutan, kundili nga imo silang panalipdan gikan ni adtong dautan. Sila dili iya sa kalibutan, maingon nga ako dili iya sa kalibutan. Balaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ingon nga imo akong gisugo sa kalibutan, ingon usab gisugo ko sila sa kalibutan." Dili kabubuton sa Dios nga ipalayo nato ang atong kaugalingon gikan sa kalibutan. Apan samtang ania pa sa kalibutan, kinahanglan natong ibalaan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kinahanglan nga dili kita magsunod sa kalibutan. Kita kinahanglan nga ania sa kalibutan, ingon nga usa ka pagtul-id nga impluwensya sama sa asin nga nagpabilin sa iyang lami. Taliwala sa usa ka dili balaan, dili putli, idolatroso nga kaliwatan, kita kinahanglan nga mahimong putli ug balaan nga nagpakita nga ang grasya ni Kristo adunay gahom sa pagpasiguli sa tawo sa Diosnon nga panagway. Kita kinahanglan nga mogamit og makaluwas nga impluwensya sa kalibutan. Ang kalibutan nahimong usa ka sanlahon nga balay sa sala, usa ka pundok sa pagkadunot. Dili nato buhaton ang mga paagi niini o sundon ang mga kustombre niini. Sa padayon atong suklan ang iyang huyang nga mga prinsipyo. Ang panalangin sa grasya gihatag ngadto sa mga tawo aron ang langitong universo ug ang nahulog nga kalibutan makakita nga dili nila mahimo sa laing paagi ang kahingpitan sa kinaiya ni Kristo. Ang dakong mananambal mianhi sa atong kalibutan aron sa pagpakita sa mga lalaki ug mga babayi nga pinaagi sa iyang grasya sila mabuhi aron sa dakong adlaw sa Dios makadawat sila sa bililhong pagpamatuod. Kamo hingpit diha kaniya. Mga taga Kolosas Kapitulo 2 versikulo 10.